Korean Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao gini usa ka babay nga taga Malitbog, Bukidnon. Apan naakaroon sa Saudi. Agad matatampo dagdasingan nga job. Mabdus ka? Ojo. Ya, saan ito na? Ang buti mo ipasabot nga. Dili ka manubag sa hitabo na ako. Sinsya na ka dyan, ha? Di ba ko andam mga tubang obligasyon eh. Ano yun? Saan naman lang niya akong gimabtos? Oh, paulan sa inyo. Arwad to ka mga anak. Niresulta ka na sa imong kabuang, Jack. Ma. Gipa-eskwela bitaw ka sa una, ni undang gid ka kay mantrabaho ka. Unya karon ni uli ka dinis ato nga mabdos ka, ha? Ug gusto to imong giingon, dili manubag ang amahan anang imong gimabdos, ha? O, ma. Masayloan lang ko, ma. Nyon, saan pa man nako nga nian naman eh. Sige, pakatawhan ang imong gimabdos bahala ug way ilhong amahan. Ha? Mantrabaho ka? O, ma. Muhang yun tako ni mo nga ikaw lipahala sa akong anak. Kay kinahalan ko mangitag trabaho. Aron may ikaw suporta ko sa akong anak. Unya asa ka man sa mantrabaho. Sa Cagayan, ma. May kailaman ko nga mutabang na ako. Pasulod ko ng tindera. La sige pag-amping dito. Salamat, ma. Kapoy sa tindera, tata. Sige lang. Ang importante nga may trabaho ko. Day, okay ra ka, Day? Okay ra ko, day, oy. Antos lang ha. Sige lang, hapit naman taman nila. Makapahuway na ta. Ay, salamat intangon. Nakapahuway na kita. Maugid. Matog na ka? Oy, day. Ayuso, uy. Ha? Ano naman? Mag-text-text ta. Sa tong kauyaban ba? Maayo ka diha kay may uyaban ka. Ako in town, wa man. Hatagan di ka. Aron na kay kalingawan og tawag-tawag. Oh, dara kani o. Mo ni yang number. O sa masip pangan ini niya? Tawagalan ko, Nono. Nuno sa punso? Naan ko ni mo na kay gamitanti ka. Asa nga tayo mong name? Ja. Ha? Makikita ka na ko? Oh, ja. Kana ko na okay rin mo. Kanusta ka na time? Pwede na ugma kay day off man ako. I love you, Ja. Huy, karon pa ganit na nagkita. Nag-I love you na ka na ko. So, mamunay gibatin ako ni mo. No.
May chance ka ko, Jack. Sultihan ta na kas tinuod no ha. Ganahan sad ko nimo. Good mo na. Kita na. O niya ko sugton ti ka. Makadawat ka na ako nga may Nga may anak ka? nahibaw lagi ka. Nang tanang mo gusto yung kauban. Jack, mahal ti ka. Bisag unsa ka pa. Nun, Panukin mo, magpakasal ta. O kuhaon ta mong imong anak. O isipon ko siya nga sama gyud sa matuod akong anak. sige. Masugot kong mapakasal nimo. Layas din eh. Kaya ako ng teritoryo. Dong. Ay, dong katog. Labi, hubog na kayo ka. Kapoy na gubuhi ninyo. Malayas mo! Ha? Gipalayas na mo? O, dong. Imo migi palayas gabi eh. Uy, day, sa ilua ko di ha. Wadyo ko mahibaw sa akong gibuhat. Dong, ayaw na pag inom-inom ha. Lain ki ka mahupugkod. Magyaw-yaw ka. Oo, day. Sa ilua di ko sa akong gibuhat ha. Ay, barang ako buhok, dong. Sakit kayo na. Dong! Anong dugay mo kay ka mga bli, ha? Saban, nakakitaguan yung laki. Dong! Kasi laki ba? Nagkalingaw na kong duha og Mobile Legends. Mangtugay ko nakaabilihin mo. Harong yun, ha? Kay may bawan yun ako nga may laki ka. Pati yung tagid ka. Uga pilon pa na ako ng imong anak. Nuno! Abi bilang ko tarong ni Duhana nga ako na bana. Tigawas naman tinuunang tinuod niyang batasan. Oh, uy, si Richard man nga nawag. Ang akong kadawa sa Mobile Legends. Hello, Chard? Wala naman lagi mo muduwa og Mobile Legends. Ano sa ka? Koon, Chard. Nagsiki magod mig-away sa kumbana. Unyo sahay, akong dapatan. Uy, kapati ko na ng umbana. Ari palang ka ko, pangkaon tagi ka. Richard. Saman ko eh. Nagsige naman hinuon ko kung ako na ni Richard. Naingapag naman hinuon ko. Richard, nasa dahil. Diya, ganahan ka nga mo abroad, kitabangan di ka. Maayo ka to mo abroad ko. Ano makalingkawas ko ni Nuno? Ha? Mabrod ka? Mauna dong. Mananghidot ako ni mo nga ma-abroad ko. Maayo nang makatigom tamitras o patay anak. Sige. O, imong anak. Pwede naman nga ako sining ibili ni Mama. Sige. Imong mga papilis na Sa Manila ako mag-process dong. Ako kontakon si Richard. Sige, sige. Hindi ako masugat ini kapunta ko sa Manila.
Salamat nga nakita na kita sa personal siya. Ay, kainot sa akong gipating gigakos ko ni Richard. Chard, tabangi ba akong lihok sa akong papeles para abroad, ha? Way problema, tabangan na ka. At tatas akong gipoyan aron makapahuay ka. Ha? Dili ka mo sugot ka mo abroad ko? Masugot man, pero dili pa karon. Unsin puting mong ipasabot? Mahal ko ni mo, dili. Richard, may bana ko. Pero wa sa may gugma ni mo. Ako ang matugan nagmahal ni mo. Richard. Kaligtig mo ba na? Kita magtipo na kay. Richard. Huwag yun ako kapugi akong kaugalingon. Huwag binahitabo kita mo, Richard. Oh, si Mama. Nanawag si Mama. Hello, Ma? Nanawag ba lagi ka? Pahibaw ko talag ka nga angay na di mo kalimtan si Nuno. Nga naman, Ma? Dugay naman ay kang kibuang ni Nuno. Katong diri ba ka, may babae naman di ito. Unsa? Mauna. O karon nagkuyog-kuyog na sa siyang babae. Mong ayon na pagkunahon na nga may bana ka pa nga ulion. May noon nga may babae nang imong bana. Aron wala magsamok nato. Ang tinuod lang, nalipay sa biya ko nga nakalingkawas ko ni Nono. Kay mangulata mo gusto siya. Maayo lang untaog, lahi ka ni Nono, Chard. Ay kabalakad siya. Kaya dili may tabo nga napatan ta ka. Kilap ta kay ka. Salamat, Chard. Kung hindi ay, ako na itong ipadayon og lihok akong papeles, ha? Aron maka-abroad ko. O sige, ipadayon to. Mo ba? Magka-abroad na ka? O, Chard. Mahinaon siya. Ano saan ka malaga? Karoy si Manahadong, kay dinalian man ni. Dali arang nilabay sa panahon no eh. Walang hibaw eh. 1 year na ako din sa akong gitrabahoan. Og, pero meron sa ko makapada ni Mama og ni Richard. Uy, si Richard na ninanawag. Hello, Chard? Dahil na silang chard eh. Pwede o bal na lang nga tong tawag ay? Bal? Ang sama ng bal? Binaligod sa lab. Bal. Ikaw, good. Sige, bal. Bal na lang tong call sign. Kamusta naman ka niya? Mia, okay naman ko, bal. Usahay kapoy, pero carry ra. Kuan ba? Nata ko iyang yun mo. Unsa man na? Mauwam ko eh. Nga nung mauuman kuno ka. Nga kunbutin ako naon. Ako naman kang bana. Kuan man good. Nako'y naibdan nga motor ba? O niya? Huwag ko ka down good. Sige. Padalan di kag para down. Tinuod bal? Imo kong paradan? O lagi. Salamat bal. Love you. Love you too. Ay, salamat. Off na gid ako. Makapaway na gid ko. Uy. Ang magawang maning Richard ang chat na ako. Ja. Kung mahimo, ayaw na pagpada o kwarta ni Richard. Kay gipuang ka lang niya.
naa siya'y babae diri. Oh, tinuod ka ni. Oh, di kisan ka picture. Oh, dili. Si Richard yun eh. Og may gigako siyang babae. Sa iluwa lang ko dyan. Hirang imo man ang gibuhat na ako. Gimahal ti ka o gilaom ko nga tinuon ng imong gugman ako. Pero ano imo mo kong gipasakitan? Natintan ko dyan. Kung saan nga, layo ka mong gugay ako. Richard, dili na mo'y katarungan, uy. Inglay noon nga wa ka may gugman ako. Imo na kong ipangurtahan. Di na tinuod, mahal ta ka dyan. Ayaw na ko padong ka, pana. Kinili ako mo to, pana. Kaya kung mahal pagit ko ni mo, diliwot na ka magitaglain. Bal, Ayaw na ko taga-tawagan ng bahal ni mo. Waki ang gamutawag na ko, anak. uspon ko pasiluwa ko. Mahimuti ka pa sa iluon, Chard. Pero dili na mahita mo nga mabalik ako kung pagsalig ni mo. Tungkol kay makigbuwag na ko ni mo. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Gisakitan ko sa kibuhat ni Richard na ako. Kaya nagtuo ko nga tinuod ang iyang gugman ako. Apan, dili man di ay. Kaya nakahimo man siya sa pagpasakit na ako. Sa pagkakaroon, may bago na kong uyab. Og manghinaot ko nga dili siya sama sa mga lalaki nga niagi sa akong kinampuhi. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.